lang nga kung nakamupo. Ba daw, pamati ko kay mag-anso pa mang kamo. Sir, okay nga kulop. Ano pa yung kulop? Hinahino ka? Nagpapahulugan gad ako, sir. Ha? Papahulugan ako. Hinano? Yung mga babae. Babae? Oo. May naka mga picture, hayra. Di. Makita pwede kumita. Papila ko mo sa lahat akong damo na rin eh. O damo ito, puro yung mga babae. Ay, kita la. Sorry. Tala. Nakita ka, puro mga magusay. Magusay. Dala daw tali nga kuhan. Ini nga nakapula. Ini. Tapos, adi nga nakablong halabat buhok. Puro ito nila mga available, sir. Available ini. Pipilihan ko na lang nira. Sige. Yan na lang ito pagsabot kuhan kong pera ha. Di nak mag-iya, maka din ako. Dala niya ha. Oo. Sige. Kada mo nga ito. Ikaw nakarigo. Uy, mopay kay ani ka mo. Ano, boss? Kikitaon ko la. Esmeralda. Ako ito. Ikaw. Estilita. Oy. Dadan na lang nga daan ito ni mo gamit kay bahay ni kat mapili kay may dahayo umorder. Tara na. Tara nga din na kita. Kali ka mo kay bahay mag-isuhi, sir. Ano lang nga kung nakamupo. Ba daw, pamati ko kay mag-anso pa mang kamo. Pagdali ka mo. Amo na niya. Ikaw, pag binutan naman din niya, kay bahay ka naman pinasaway ha. Bahay ni kat mapilian. Excuse me, sir. Sir. Oy, ano naman yung kamo? Adi na kami. Adi na gimpandagan na nila mga gamit. Hinot bangso. Ambo. Nayaman ka pagad. O Diri nga rigo ito, usa ka semana, nakakausap. Amin nira, sir. Amin nira nga doha. Esmeralda ini. Oo. Adi, hinot. Amoy na estilitan ditong brochure. Oo, amo to. Himusay man dito kayo ng apistical itong brochure. Diri amo la to. Bulawan pagkita ko dito kayo ang pipili ko kinakakuan amo ta kayo na gown. Tapos di naman nasin ka nakariband ditong brochure. Adi na takon. Adi takon perat daw nini. 500 daw niton. Ito na mo binulan. 500? Oo. Mamahal man pes. Pero katuig pag ginulog. Tulo ka tuig. Pero ito niya mo kinsinas, 500 lagi hap. Kinsinas sa tapusan. Oo, kinsinas katapusan magaan la. Direct mapili tayo dyan na pag nadaling gamit. Adi takon. Pasensya ka na la. Lingkod lang lingkod. Lingkod adi takon ha. Oo. Pasensya. Estilita. Oo. Doon, sir. Tadi nga daan mga adi pa dito. Damo man ito. Di ka papa embargo. Adi. 1,000 down. Sunod pa nga semana ito ni mo kuan, ito ni mo Kinsinas. Salamat. Dinak magiya, maka din ako kay ade, magiinom pa kami ni Madi, ha? Sige. Tara de. Bye ka pa. Uwi kita makapoy. Dali. Nasa rin pa kayo, mga pagkurukarigo kay 20 anyos ka na akon. Nagagastuhan na kayo nga, hay mga piniste ka. Sunod, para ikat mapili ko, kurukarigo. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo.